Ba malibut nga ngap kailan niya ron, comment niyo ko na. Yan ang man! Ayan guys, so maraming nanonood. Baka akala nyo wala kaming audience. Marami yan. Ayan guys. Ayan, daming audience yan. Mas marami pa yan sa likod. Ayan yung kalaban niya guys, o yan o, yung nakadilaw. Yan yung kalaban niya. Ayan. Shoot out Rekano Langon.
Kotom ya kasih niya. Nabasakan ni di Magunor. Siyon na yan. Pero ang aking na yan. Text count.
Nari mga suki, ngayon nyo. Shoot out ka, secretary. Knife. Ama mayor. Pasad man ay lenta sa video na kinuha
wala sama tukang marah Pamilya tinay rari kako pemasadi ka ngam Nawaw na sadi kande batar sa tobo onorawan Baik tinay pamilya maruma sopani kita nila naging utap yang ada orang lagi.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
pamilya lagi. Kenapa ku bisa terjadi tidur sadar bersama apa mengkaretan dia anak kakak di rumah bapak sudah tahu makin duluan. Salahnya kau di segala keluar segala dia salah dia ada dicari nih pada Yuna sudah sampai tak pamilya lagi. Kali yang ibu dan bunda pada lama tak sadar apa dia bertarasa pada hilang ini pada dunia kita apa Ya si Randy mulai.
mo masako na Patumang kay dani ang kakagilid Minirang na lagi ipumba Luwang huwag na ipanado Ang kapamalan sa salada ay basi ay Kaulan niya nakangkuya Sumagal